mga kaigsunan, mo to mi karon sa usa ka church. Tapos diyo gindulman wiring sa ilang church para silang suga. So gikan dinhi sa bukid nga among area. Mo travel ta karon og 9.5 kilometer. Usa ni siya sa kanang humanitarian nga buluhaton para sa Ginoo sa padayon nga pag tabang sa mga nagkinahanglan. So I hope you enjoy this video. Pagagian padulong ni siya sa ubos gikan sa mong area sa bukid. So iyo nakita nga medyo wala gyud balay unya puro gud siya kalasangan. Mo rin na kanino diri sa among dapit kay fresh air gyud ang imong ma-experience. Simbahan ang tauran namo sa wiring. Sila po Sarayan, pare? Ha? Ito po Sarayan? Ikaw ang kamot? Bernal. Lag lagi ni? Nambok lang si Bernal lagi. Nambok lang ka. So karon nagsugod na kami og wiring ani nga church. So nakita ninyo mao ni ang simbahan sa Bastillo, Gindulman, Bohol. Kani nga church diri mi nagsugod og working. Diri mi na agma, diri mi na ongol. So ang amo area bali mao ni ang outreach nga church. So nakita ninyo karon igsoon nga medyo naa siya sa ibang naon ko rin siya alkuba. So giagi nila ang wire sa babaw sa alkuba. So mga 10 kasuga ni ang plano nga tauran. Unya
medyo taas-taas man. So gigamitan jud og hagdanan. So nindot po kayo ang design sa ilang bulb. Mura siya og ceiling fan. Then perfect gud siya sa church. Labi na kung naay service o gabi. So nindot na kay siya tanawon pag daghan kayo suga. O nakita ninyo no? Mana na siya ang resulta. Kanipod nga area mao ni ang sa parsonage ani nga church. 10 ka suga ang gitaod. Aron jud nga lamrag siya every time nga mag-service o gabi. So mao na siya mga kaigsunan ang church nga among giwiringan. Okay mga kaigsunan, mao pa mo pag-abot gikan sa mga simbahan, nakauman na gyud ni sa pag wiring sa ilang mga suga. So medyo taas-taas gyud ang panahon nga nagahinto man kay daghan kaayo suga nga gitaod unya isudpud kaayo kay medyo naa siya sa suok nga bahin. Pero salamat sa Ginoo padayon nga gihatag niya ang kalampusan unya nakauli mi karon nga safe and sound nga di na mi nakaabot. We enjoy gyapon ang among padayon nga pagbuhat sa pagtabang sa church kay ang tanan gyud para ra magid sa kay mayan sa Ginoo. Salamat sa iyong pagtan-aw. Have a blessed day. God bless natong tanan.